So, once again, mayong yung buntag, kanyo tanan. So, mga ikaw pasinsya. <clears throat> wala mga kuga concert pero napagaw ko. Uh, Maayor akong lawas pero natingala ko na yung kalit kapagaw. So, di lalim magwali nga ning ani ang tingog pero padayon gyapon. Kaya nakaschedule naman. Okay, so salamat church sa inyong pag-pray na mo nga nakauli mi, nakaatin mi sa missions conference. So sa diyang nami sa Dabaw, <coughs> uh, gimingaw mi ninyo. Mara kahilak no? Wag kong hilak ha. Mao na tingog. Mintag ma-adjust di ano? So sa diyang nami dito, so gimingaw ko sa lugar, sa mga tao. O sa diyang nanapod mi dere, gimingaw napod mi sa Dabaw. <laughs> uh, salamat sa ginoo nga. Uh, Uh, nakauli ko kuyog sa akong family. thank you, Pastor Ray. Og, sa iyang family, Ma'am Jima, ni Ma'am uh, Ma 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 ni Brother Rindel, Brother GR. Salamat sa inyong pag-suporta dili lang sa prayer and also financial. So, magsugod ka sa ministry, diligid siya lalim. But, salamat na igrasya ang ginoo. So, ang giingon sa ni Pastor Ray sa kuwa nga, uh, well, mag-walang ka dito, mag Bible study lang sa dayon uh, Solwining. So per Sunday na mo nagsimba mi sa simbahan ni Pastor Jesse ay dono kay labang uban ani siguro mga ahente. Dito mi nag per Sunday. But second Sunday mingon ko sa usawa ko maulaw man ko, si uh, maula ko magsimba sa ubang simbahan so ampo ta next Sunday magstart ta og simba. Balag gamay ra ta or kinsay mga pil. So nagpray mi sa Ginoo then Pagka anak nga week, nangita mga balay-balay sa prospect kung kinsa tong willing nga uh, mag-start me og service sa ilang balay. By the grace of God na ay gigamit sa ginoo uh, o ka sa kabalay nga o sa kabalo. Wala na siya ay bana. Hingon siya sa kuwa, Pastor, uh, dirita mag sa akong you know na, sa sayang tugkaran na may kahoy. So, among itrapalan. Aron makastart big simba. Insa kanigi akong balay sa una pastor gigamit gini sa akong bana kanang shabu <laughs> pangdalag chick kay chicks boy mo to yung bana gabulag man to sila ya namatay naman sun so, mi uli siya sa Davao then to nagsugod mi sa gigamit gini akong balay sa dinautan kani pang pangginoo so salamat sa Ginoo Nakastart start mi sa among first Sunday service atong uh, month of October so nalami mga attendance siguro Uh, 20. <laughs> okay na to eh. Uh, At tao. So by the grace of God, na mga pioneering katong nagstart start me until now, na sila. Amen. Bisa nga nga tigumanan, dili kayo. Komportable, gawas lang yun sa balay. Crowded kayo. Na mga klasiklasi klasi lang dito. Mga palahubog. Klasiklasi klasi ang baho. bahos kanal. Baho tayo sa ero. Baho sigarilyo. Kung niya among area, na mo siya ganang dual ba dual? Dual. <laughs> gamito na mo morning, pagka afternoon, gamito sa mga palahubog. Mag-iinom sila dito. So, din ilalim. Challenge kayo. Na yung mga panahon, mas stress ka, pero salamat na igrasya ang ginopadayon. Kay naaman tayo dito, gisugo ta sa ginopagwalis, pulong sa Dios Muna, i-pray ninyo nga. Kakita ang tamig ka ng tigumanan, God, nga nindot pagsimba. Kay na yung mga ako, mga pastor, asa inyong simbahan? Maulaw kong invite. May ko, Muna na mga prospect na ako nga wala na giinvite gi-invite kay pitos among lugar. <laughs> ang akong ipang invite ka to lang medyo, ano ma, medyo alang, lower lower kamay. <laughs> Nang makaiyarag invite. <clears throat> na pray ninyo ang ministry sa Dabao kay ang ginoo mag uh, panalangin nga na mga tao. So na na mga prospect for baptism but ato i-pray nga di mausabi lang decision. No? So inahinay lang ta kay <coughs> ang bulakton para sa Ginoo na yan ako'y tubig okay na sige thank you alright manindog ang tanan then <clears throat> once again mayong buntag kanyong tanan so salamat sa Ginoo may request everyone to please stand up then please open your Bible in the book of Acts chapter 24 in verse number 16 only one verse ang atong basahon ining ining buntagon so if you dare you say amen All right, ito pagbasa. Everybody, uh, go. And herein do I exercise myself to have always a conscience void of offense toward God and toward men. Let us pray, gracious and heavenly Father. We thank you so much, O God, for this morning, for this opportunity and privilege that you've given to me, O Lord. Na makabarog, tubangan pagwali sa pulong. Lord, I'm not worthy. dili ko nga yan mudala sa si imong pulong but by your grace naka ko ning uh, pulpito og gamita ko ng instrumento lamang tagi ko mga uh, eksak nga pulong mga mensahe nga akong magamit to edify your people gino pagpaligon sa espirituhanong kinabuhi Lord nag pray ko nga imong i-prepare ang mga tagong nagkasing-kasing nga masabtan gyud imong pulong gino, sa simple ug sayano nga paagi dalaygon ka in Jesus name amen <clears throat> makalingkod ang tanan. So, mga ito kong sorry ninyo kung akong tingog, murag gahilak. Pero wala ba ko gahilak ha? Wala po ko'y concert gapon, pero nga nung napagaw ko. Mayo akong lawas, wala ko gi hulanat, wala ko gi sipon. Tingala lang yun mikalit kalit lang kapyaok akong tingog. So, muna nga challenge yung gain Okay, so, ang atong mensahe ni Ningkabuntagon, now sa verse natong gibasa, kusang balikon, and her in, Do I exercise myself? na notice the word pulong. Do I exercise myself? Okay, so physical exercises. Well, kikinhanglan po nato sa atong lawas aron mahimo tang maminti nato atong health, di ba? Unang na, uban mag bodybuilder, uban mag uh, throw basketball. That's the parts atong exercise sa atong lawas. But dunay butang kinanglan exercise sa atong exercise atong kinabuwe mo ni atong gitawag espirituhanong kinabuhi. So atong minsahan ni kabuntagon, spiritual training. Pagita sa screen. Spiritual training. So for most of us, if we are to be successful in some pursuit, we need a certain amount of training. Di ba? To be as successful. Ang ina lang tag-training. So if you want to be a successful teacher, ang lang tag-training to be a successful pianist di ba pastor king <laughs> nang training to be a successful pastor nagstart sa training muna ang mga bible student na sila sa bible school that's the training para gi prepare sila sa ginoo for the purpose nga gamiton sila sa dios sa unahan a successful soul winner or a mechanics engineer pilot manager athlete kanang mga atleta grabe ang training ana. Di ba? Manny Pacquiao wala na himong champion because may siya manumbag but nagstart start sa iyang training. Amen. So muna sa atong Kristuwanong kinabuhi, we need to train our spiritual life para ang atong kinabuhi mahimong successful magamit gyud sa Dios. Amen? Amen. So the same is true in your Christian life. When you were first saved, you were a babe in Christ that needed training to be a successful Christian. Sa diyang bago pa ta we are babe in Christ, we are unskillful, wala pa tayo Monang munang tag-training, monang gitawag, the training process is called discipleship. Monang natay discipleship, i-disciple ka, naimuana sa inyong balay, that's the part of your training. Because the word disciple, from another word, you are students. Students in the Bible. Amen? Muna kinanglang kinanglan ka, disaypulon, para unsa para makakatun ka. Amen? Diya itrain ang imong spirituhanong kinabuhi. aron mamold ang imong kasing-kasing diya sa gino. Amen? Muna ang discipleship. In 1 Timothy chapter 4, verse number 8, 1 Timothy chapter 4, verse number 8, paligo sa screen, For bodily exercise, profit little. Sa ako nang giingon, ang physical nga exercise, makaayo na, But dun ay butang nga mas importante. But godliness is profitable unto all things. Ang atog yung espirituhanong kinabuhi, mo ginay mas dakong importansya. Nga kinanglan atong atimanon, kinahanglan to i-train, atong i-exercise para mahimot ang successful nga kristuhanon. Amen? Now, on sa man nga mga butang, ang gikinahanglan aron ma-exercise or ma-train ang atong kristohanong kinabuhi. Now, doon ay upat kabuta atong isgutan ining kabuntagon. Upat ka resources nga gikinahanglan to train our spiritual life. Number one, we need a training manual. Kung saan training manual, let's go sa screen. It is the Word of God. Amen? our training manual mo ni to train our spiritual life ng tag manual nga maumpulong sa Ginoo na unsay purpose sa manual ang manual mao ni gigamit mo guide sa atong pagtuon di ba kung mo kag appliances na ay manual Mupalit kag motor na ay manual unsay purpose sa manual mao nay guide aron inag install nimo sa butang dili ka ma di masayop because na ay guide Muna ang manual importante kayo. Ang pulong sa Dios importante. Kay mo ni atong guide sa pagtuon o sa imong pagtuon, diha ka makakaton. Murag balak no. Diha ka makakaton. Muna atong tunan ang manual ng mga pulong sa Dios kay mo ni paagi makaton ta. Amen. Second Timothy chapter 3 verse 16 to 17. ko paspasan gamay. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine for reproof correction instruction and in righteousness verse 17 that the man of god may be perfect truly forness unto all good works amen kung wala ang biblia walay musaway sa atong mga sayop kung walay biblia walay mubadlong sa atong mga sayop kung walay Biblia, dili ta matudloan nga magkinabuhing balaan. Salamat tanay pulong sa Dios mo ni nagtudlo, nagpadlong, nagparimay, naginstruct instruct sa tua nga kinalanta magkinabuhing matarong because of the word of God. Amen. Yes. We need a training manual to train our spiritual life. Mo ni ang pulong sa Dios nga atong gikinahanglan. The reason some Christians are not growing in their Christian life, the reason why? Because they have not been reading their training manual. Sometimes ang pulong sa Dios dalon nato pag sandira. Pag sa balaya, we are busy in gadgets. Di ba? Sometimes ang Bible option na lang. Dito sa Davao, di malikayan ang mga kulto, kusog gud. Kay sa among lugar kanang gi gimisyona namo ang naka pang kan mga kulto. Inig-visit na ko, mag-abot ni. Ang akong gibabustadian, babustadian po nila inigad to na ako sa akong prospect na na sila yung mga strange doctrine ipangutana nila sa kuha niya sa kapuyan ako sig balik-balik o explain na iduan ako ka prospect na dalagit nila okay why because importante ang pulong sa Dios mo na niya ka yung people yun, sa pastor sa diyang invite ko anak pastor nagdala sila ng Bible pero kabalo ka pastor pag add to na ako sa ilang simbahan may anak ng leader pastor dili tanang nasulat sa Bible tinuod Sometimes ang kulto, mura paon sa tao. Para makaingon sila pang ginoo ang ila, pero ang ila din kitudlo doktrina sa tao. Yeah, Di ba? Munang importante ang pulong sa Dios nga ato ning tunan to train our spiritual life para mugruta diya sa kristuanong kinabuhi. Revelation chapter 1 verse number 3. Tanawang nakanindot kung atong basaw ng pulong sa Dios. Revelation 1, Blessed is he that readeth bulahan ang nagabasa and did that hear the words of this prophecy. Bulahan tang naminaw, bulahan kang nagbasa sa pulong sa Dios bat labaw sa And keep those things which are written therein. Bulahan ang nagbasa, bulahan ang naminaw, bat labaw sa Bulahan tong nag-apply sa pulong sa Dios. Amen. Pwede ka naminaw karon, pwede ka nak nakabasa. Pero kung di nato ni-apply ni gabot ni sa atong balay, dili makita ang application sa pulong sa Dios is nothing sa atong kinabuhi. Amen. Because ang pag-apply sa pulong sa Dios mo na mas pinaka-importante. aron makita gyud ang imong kinabuhi Kristuhanon, Kristohanon nga duna gyud kabaguhan. Amen. Now just as the body needs food, ang atong lawas nang nang pagkaon, di ba? The soul also needs nourishment through spiritual food. This is the spiritual food. Mukaon ta physically, mana uban na nambok. <laughs> Bundanjas pagkaon. Dito gihidlaw ko Kano apo ko kaog no. paguli Pag diri na ilitso, na kaon ko eh. Okay, kaon. Pero salamat sa Ginoo nga nay pagkaon spiritual. Amen. E, bisan pagdako kag lawas physical but you are dili ka healthy spiritual. Di diba? But nindot gyud ang imong nung kinabuhi imong atimanon. Nila tag nourishment through the word of God. Matthew chapter 4, verse number 4. Matthew 4, verse number 4. Paligo. <clears throat> Matthew verse 4. Matthew chapter 4. But he answered and said, It is written, Man shall not live by bread alone. Amen? Dili lang ang tao mabuhi, pinagi sa mga physical nga pagkaon, but, nilantag spiritual po, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Mo ni atong spiritual food nga atong gikinahanglan to feed our spiritual life aron mo grota, mo matured, maimong strong and healthy ang atong kristuhanong kinabuhi. 1 Peter chapter 2 verse number 2. As a newborn babes desire the sincere milk of the word that he may grow thereby. Amen. Aron mo grow ang usa ka bata nang sa gatas, di ba? Ang finding sa doktor within two years ang bata lutasun. no say purpose aron iyang makumpleto ang nutrients or ang ang bitamina nga gikinahanglan nga gatas gikan sa iyang mama munang two years dapat lutasun ang bata na ang atong kinabuhi nang ilang tagpulong sa Dios kay mo ni paagi mutubo ta mo mature ta sa atong kristuwanong kinabuhi amen so why we need spiritual food aron ta mahimong strong maimutang healthy, huwag labas tanan, mo grow ang atong spiritual life. Now, Jesus Christ said, search the scripture in John chapter 5, verse number 39. sa so, search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and they are the which testify of me. Atong susihon ang pulong sa Dios. Okay? So, muna din na gitay Bible ablihan. Lahit ni before nga, sa una, atong simbahan sa una, muingon atong leader, ang makabalo, makabasa ra sa Bible, leader Kamu, di mo pwede mo Bible kay makabuang. Oh. Ayaw mo basag Bible kay mausab niyo ang translation. No. Kita tanan mo sa pulong sa Dios. Kay watakabalo kabalo kung tinuod ba ng giingon. Ngano'ng nailad ta before because watakabalo sa Bible. Watakabalo kabalo ka nang gitudlo, wala sa Biblia. Kita tanan natin kagawasan mo search, mo open sa atong Bible aron atong makita gyud unsay tinuod amen in 2 Timothy 2:15 dili lang search study amen study to show thyself approved unto God A workman that needed to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Di lang susihon, tunan ang pulong sa Dios. In Joshua chapter 1 verse number 8, yun ang this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night. Amen? Dili lang susihon, tunan, imeditate ang pulong sa gino. Amen? After ane, sa diyang nadungog ni ang pulong sa Dios, imeditate. Then in Romans chapter 15, verse number 4, sa diyang imo nang nasusi, na tunan, na meditate. What's the purpose? For whatsoever things were written, a poor time were written for our learning. Amen? sa diyang masusi na nimo na imong gimeditate, diha ka makakaton. Nga nung watay nakatunan, sometimes lahi atong gisearch. <laughs> Pangalan sa mga crush sa Facebook. Ito account niya. Oh. Sometimes nag-search tag mga lahi nga mga an, sites. Search na to nga sites. Kung saan pa, na to, pagkakaton sa pulong sa Dios lahi man ang atong gipang search. Lahi atong gitunan. Lahi atong kihuna Matulog ta, no? Natas atong, si ni mo. no? So, nanginanglan ang atong, it, ang atong susihon, maugid ang pulong sa Dios. that's for our learning. Aron ta makaton sa pulong sa Gino. Amen? So, number one, we need us, kitawag a training manual to train our spiritual life. Amen? So, our training number one, we need a training manual nga maukining pulong sa Gino. Amen? Munang, karong gabi, unya, tagain panahon ang pulong sa Dios. Ayaw ni dismaya, ayaw, ayaw, ni ikwan, Ang pulong sa Dios ayaw ni isalikway sa imong kinabuhi. Ingon sa pulong sa Dios gani, bind them upon thy neck, I higot sa imong liog, ipos sa imong balay. Kay mo na ikinanglan na sa atong kinabuhi. Number two, spiritual training number two, we need a training classroom. Morong tayong nagklase, no? Training manual. Number two, we need a training classroom. Unsa man eh? It is the local church. Amen? Our training classroom, ni ang local church. God puts you this local church not by accident. Amen? But it is God's plan and purpose aron gamiton ta this church, aron ta this church, o labos tanan, aron ta i-bless sa gino through this church. Amen? Giputang tani nga church not by accident, but mo ni plano sa Dios aron diri gamiton. Di ba? Sa kadagang tao sa kalibutan no usaka ang gidala ani nga church. Ako thankful kay ko ani nga church nga mo ni gigamit sa Ginoo sa akong kinabuhi. More than 13 years nag na ako diri sa church. Nag-start from Bible school, 3 years. Then nag-church stop. More than 13 years ko na diri But katutanan, that's the part of my training. Amen? Gitrain sa Dios. Salamat na tayo mga tao nga gigamit aron tudluan ta. Tuliro ng atong kinabuhi. Amen? Salamat ta aning nga church nagwali gyud sa kamaturan mubadlong og sala. Salamat ta sa wali ni Brother Jolly kanina. Nindot ka no? Sakit ang kamaturan pero makaayo na to na. That's the part of your training. Sometimes masakitan ka sa giwali diri mi kap sakita kay mutudlo Sir Jolly but that's the part of your training Aron ta mo grow kay kung anaon ta mga igsuon An Ana -an na -an, hinay mo ni kinahanglan to ang Ginoo oh, na higugma kaninyo Ha oh, di ka mo mga tulog diya? O ganan ko anang mga gahe nga ba Siga gid imo mata akin eh. ni Mingon ah wali pud nang diha mo ana pud no mawenta nagpakita lang na sa atong immaturity pero ang kristuhanon nga migro, amen igo ka amen amen salamat ani nga church kag daghang amen salamat sa mga kristuhanon gamit dire we need a training classroom so <clears throat> there is the classroom where we learn along with other classmates your classmates mo na imong fellow believers amen dili na nimo enemy Ba't ayaw pagdahom ka ng imong mga classmate perfecto na. Nakay classmate dia nga na Nakay classmate dia nga libakira. Nakay classmate dia masuko lag kalit wa kakabalo nganong nasuko. Pero that's the part of your training. Aron matistingan kung migrow na bata at kay dili ta nang tawo ma-please nimo, dili ta nang tawo ganahan nimo. magwandir ka nga wa makog nasuko, wala lang mi nag away ana pero mangisnab man. Yes, pero mangluod ba ka? po di mo sila. No, that's the part of your training. Kung mo grow na bata ta? Amen? hingon na, ah, di man mamansin, pero gwapo. Ano din ta, no? Ah, isnab, isnab. No, that's the part of our training. Ibutang ka nga local church. Amen? Aron gamiton ta sa ginoo. Aron ta tudluan, matrain. O aron ta diri panalanginan sa ginoo. Amen? Then, natay mga experienced teacher. Kinsama ni sila, who are they? Ephesians chapter 4, ba? Ephesians chapter 4, dunay mga tao gibutang sa Dios, the man of God, para unsa man aron mo mutudlo na to plego sa screen. Ephesians chapter 4, and he gave some apostles, some prophets, some evangelists and some pastors and teachers. Na verse number ah, 12, for Sa purpose nganong gihatag kini nga mga tao? For the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Amen? Aron mo paligoon sa lawas ni Kristo, which is the church. Salamat na ay mga tao kigamit the man of God, nagwali sa pulong sa Dios. aron ta sa atong kristuanong kinabuhi. Aron ta badlungon sa atong mga sayop. Amen? Aron tudluan ta sa pagkinabuhing matarong. Pinaagi sa mga man of God, gigamit sa gino. Amen? So Christ has given shepherds summoning the shepherds the pastors to equip the saints for the work of ministry for building up the body of Christ. Salamat anay mga pastors nga nagtudlo nato. Amen. Salamat anay palagad sa Dios nga naggiyas sa atong kinabuhi. Jeremiah 3.15, ang pastor dili ni hatag sa tawo. But hatag ni sa Dios. In verse number 15, and I will give you pastors. walay pastora and i will give you pastors according to my heart sa si trabaho sa mga pastors which shall feed you with knowledge and understanding mo nay trabaho sa alagad sa dios mo feed na to with knowledge and understanding through the word of god amen salamat ta na yung mga alagad sa dios gigamit sa atong kinabuhi gibutang ka ani nga church aron gamiton ka sa Ginoo diya sa now the core function of the local church is the structure that allows believers to grow spiritually and productive members of the body of Christ amen Mau gini katuyuan nganong na local church Salamat nga natay church dari sa pigkarangan. Salamat na i-church gibutang dire. Nindot kay atong nindot kay ang building. Nindot kay atong facility. Di diba? eh, labi na ka nang magsugod ka mo ilisod. <laughs> okay? <clears throat> Pag mag-start ka sa ministry na agay mga pagsulay. Dili ta tao nimo ganahan. Matud pa sa ubang mga testimony sa mga nagmisyon sa nakatesting daw sila giaway. Kamu pastor, nakatesting bun mo? Ay, oi. Pero sa may buhaton, mubalos ta. <laughs> Buhat lang yapon, amen? Kaya ang mga tao, gibutaan sila sa kaaway, nga kinahanglan sila na ay mutudlo sa pulong sa Dios, Amen? So, kini nga local church, gigamit yun sa Dios sa dako nga paggamit. Gibutang ka ani nga church, arumutabang, og mupaluyo sa buluhaton sa Dios. We train to be useful, not to be boastful. Okay? Gitrain ta aron mahimong galamiton, dili mahimong hambugiro. Gibutang ta nga church aron mahimong helper, dili mahimong problem maker. Amen. Dapat we are helper ani nga church. Find the opportunity kung naka Amen. That's a good opportunity. That's the part of your training. Kung nanghinlo ka, there is a church, that's a part of your training. Bible students, kung asa ka na sign nga area, kung asa ka nga tighinlo ba ka sa CR, sa ground, there a church, that's your training. Pastor, inig mission, Pastor, magsige, magpanilhig, adili. Training na sa imong kasing-kasing. Amen? So, gibutang ka nga church, aron gitrain gi ang imong kaugalingon para mahimok kang galamiton, tungyod sa Dios. Amen? And it is a number three. Number three, spiritual training. Number one, we need a training manual. sa Dios. We need a training classroom on local church. We need with a purpose. Muni planos atunki na kinabuhi. number three, we need a training ground. a training ground, Pastor. It is the word which we live. Ang kalibutan ni atong training ground. God has placed us an environment. where we learn, say purpose, to exercise what we have learned through our training manual and in the training classroom. Amen? Atong ma-exercise ang kalibutan mao ang atong training ground, aron atong ma-exercise kung unsay atong nakatunan, gikan sa pulong sa Dios o unsay atong nakatunan diri sa simbahan. Sa iyon ang pag-ingog, amen. Praise, preach, Ba't ang pangutana, inigawas ni mo nga church, makita ba sa mga tao, ang sa imong nakatunan It's easy to preach, tinood na, but it's hard to apply. We need the grace of God. Amen? Pwede ka na dasig, nasa simbahan. But ang kalibutan, naglantaw sa atong kinabuhi. Hawa? Gitawag tag, aritin written epistle. Saan ang written epistle? <clears throat> Mura tag sulat ba? Sulat. Sa una, wala pa may usong cellphone, wala yung gadget. So sa una, letter. No? So sa letter nga imong ipadala, dalon mo sa post office, mo abot sa imong ipadalaan, di lira usang makabasa anak, Tibok, pamilya, huwag mahimo apil pa silingan, basa sa letter nga ipadala sa imong mahal sa kinabuhi nga nasa layong lugar. So ang atong kinabuhi, sa diyang naluwas ta, kitawag tag-written epistle sulata ka, ang mga tao nagbasa sa atong kinabuhi. Wala sila gabasag ang Bible, but gitanaw niya ang imong kinabuhi kung nabago ba ka. Tanaw na ako ni Baptist bega si Masimba manig Sunday. Uy, gusto mong mamalikas. Ah, oh, di ba? Tanaw na ako ni Beka si Siksi, ay kung tagas manigsayal sayal pag magsimba. Uy, pag uli sa balay lagi mo, magpatong kibol ang kalibutan mo'y atong training ground. Diha ipakita kung unsay nakatuna mo sa pulong sa Dios, unsay nakatuna mo diri sa simbahan sa mga giwali sa pastor. Munang ipakita ang imong kinabuhi nga nabago, ipakita ang imong testimony nga may imong blessing nila. Because the Bible says in Matthew chapter 5, now Matthew chapter 5, Ye are the light of the world, kita ang kahayag sa kalibutan, a city that is set on a hill cannot be hid. Neither do men light a candle and put under a bushel, but on a candlestick, nga ibutang sa candlestick, and it giveth light unto all that are in the house. Kung magdagkot kag kandila din tabunan nimo, di makita ang kahayag. Munang ibutang nimo sa candlestick, parang iyang kahayag mo spread sa tibok balay aron ang tibok balay makakita sa kahayag. Kristohanon, we are the light of the world. Kung dili ta mo shine sa mga tao, di sila mo to nga tinod atong gino. Niya mo invite ka, kuyog ta simbahan, may sila, iba't invite pa ka na ako, man ta. The world is our training ground. ipakita ang imong nakatunan sa pulong sa Dios, ipakita ang imong nakatunan diri sa simbahan. Titus chapter 2, Oh, para sa verse. Verse 14. Ito balik sa Matthew. Verse 15. Ah, 16. Let your light so shine before men. Para onza, That they your good works. And glorify your Father which is in heaven. Ang tao mo maingon sila, grabe ni nga batao oh, sa una, ilado ni kawatag manok. Karun. Nabago naman. O, ah, di ba? kini nga bata sa una ang gisipitan ani manok karon bible na Adiba bang mga tao modek tinuod gid na ilang ginu. pero pag uli na to sa tumbalay maora gyapon ta sa walay kalahian amen ang kalibutan mo ni atong training ground Titus 2:7 in all things showing thyself a pattern of bad work bad works good works amen a pattern of good works in doctrine showing uncorruptness, gravity, sincerity. Amen? Sound speech, ang atong mga pinulungan, kung sa una, balikas diri, balikas dito, dapat ang mugawas ng baba mga, Amen, praise the Lord, hallelujah. So na atong expression, sa expression na sa una, dila ito isulde. Mugawas ang mga laway nga pulong, karon dili na, dagmakay, praise the Lord. <laughs> oh, Andul ka, haleluya. Dili ay gigi. Oh, gawas ang gigi. Dili na dapat mga gawas ang sa atong baba. Amen? Dapat maimot ang pattern of good works that cannot be condemned. Ang mga tao, dili mo eh. Dili ka makundim sa tao. Muliwali na sa kuha nga. Maorma na gihapon. Diba? Maulawan ang ginoo, sa atong kinaboy that he that is of the country part may be ashamed having no evil thing to see of you ang mga tao dili sila makasultig dautan nimo kung nakita nila nga nahimo kang pattern of good works amen kung nahimo tang kahayag nila first peter 2:21 Napit na kumuman. for evener unto we are called because christ also suffered for us leaving us an example that he should follow his steps nga maglakaw ta, magkinabuhi ta, subay sa lakang sa atong magbubuhat. Nga nung maglakaw ta, subay sa lakang ni Kristo, sa ako nang ingon ang mga tao nagtanaw sa atong kinabuhi. Amen? We are, kung influence nila. We are the salt of their kitay, naghatag kalami sa kalibutan. If the salt, dili mo hatag sa iyang kalami, isalibay na lang ka. Good for nothing tumban-tumban na lang ka sa mga tao. It means your testimony, dili na influence sa mga tao. Amen? Anita sa 2 Corinthians chapter 3, verse 2 and 3. you are epistle written in our hearts, known and read of all men. Verse number 3. For as much as ye are manifestly declared to be the epistle of Christ, ministered by us, written not with ink, but with the spirit of the living God. Amen? Not in tables of stone, but in fleshly tables of the heart. Amen? Kita ang sulat nga ginabasa sa mga tao. Then, number four, and the last. Sapit ako mo man. Kaya kita man kong ni Pastor eh. Mumain ako. Number four, spiritual training. Number one, we need a training manual. It is the Word of God or the Bible. We need a training classroom, money local church. We need a training ground, maong kalibutan, dito ni ma exercise, on sain nakatunanimu sa polong sa Dios, on sain nakatunanimu dre sa simbahan. Og, number four, the last. We need a training coach. Kinsamani? It is the Holy Spirit. The Holy Spirit is our coach. He helps us to put into practice what we are learning. Because without the help of the Holy Spirit, dili ta kahimo mga butang nga maayo. Because we are simple in nature. But salamat ta the Holy Spirit siya moy mutudlo nato, mutabang nato nga katong atong katonan, atong maput into practice. Amen. He is with us to correct us or to convict us when we do the wrong thing. Sadyang mo imo kag ng Holy Spirit ayaw ana. Di na maayo ayaw nag kay makaguba sa imong lawas the holy spirit mo convict na to but sa mo and to encourage us when we do the right thing sa diyang makahimo kag may ingon ang holy spirit padayuna sa diyang nakasulwining kasulwining pa amen sa diyang makahatag kag gospel tag ingon pa inos but more pa more mo convict siya mo encourage siya nga to do more mo himo pagitag mga maayo nga ang Ginoo malipay sa atong kinabuhi amen John 14 verse number 26 But the comforter which is the Holy Ghost whom the Father will send in my name he shall teach you all things trabaho sa Holy Spirit tudluan ta aron makahimog mga maayong mga pinuhatan aron makamahi makagamit ta sa Dios 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 What know you not that your body is the temple of the Holy Ghost we are the temple of the Holy Ghost which is in you, which is of God, and ye are not of your own. For ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God. In the Bible, I glorify ang ginoo sa atong lawas sa espirito. Kaya ang ginoo gusto niya ang atong kinaboy magamit sa iyang kaiman. Galatians 5 verse 22, mo ni makita, fruit of the Spirit, love, dapat mo ni makita, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Against us there is no law. Amen? Pinaagi sa Holy Spirit, without the Holy Spirit, dili nato na mahimo. Kanang pagigugma sa mga tao, kanang dili ang higugmaon higugma. Only so Pagigugma sa dili ni mahal sa kinabuhi. Pag adto sa laing lugar, sa layo nga lugar nga wal, dili ni kaila. Batungod na sa love. Because of the Holy Spirit nga naglihok sa tuwa. Amen? Kanang mak makapaubos sa imong kaugalingon, kanang makapugong ka sa imong temper. Lisod kay na without the help of the Holy Spirit. Kita galing sa wayon nataming taming ka, sa bagon ka na ako, no? Ah, ta. Na yung mga tao, di na ganan. Ka, bah, di ka ganan ako, di pugo mo. Pero inang lang nag-temperance, pugni imong kaugalingon. Amen? So, importante kayo sa atong kinabuhi at to train our spiritual life As a conclusion na ta, kaya akong oras, hurot na. As conclusion, how is your spiritual going? Are you growing in your work for the Lord? Now, let's take advantage of these four training resources God has provided to accomplish what He has, he has to do for His glory. What is the three? Uh, the four training resources? We need a training manual, the training classroom, this is the church, the training ground, ang kalibutan, aron ma-exercise ang atong nakatunan. And also, we need a training coach, which is the Holy Spirit, to help us, guide us, aron magkinabuhi itang matarong. Amen? Amen? To train our spiritual life, kung ato nang i-apply ning poor resources, atong kinabuhi Kristuhanon, magkuhan yun, mahimong successful. Amen? So, may request everyone to please stand up and let us pray.

piyong sa itong mga mata. Alang sa mga bisita, o kabalukong natin mga first time or second time, nga wala pa kasiguro human si mong kamatayon ng imong kalag mo ato sa langit, ayaw paglangan, ayaw usiki ka nga panahon, dawata si Jesus Christ ng imong bugtong o personal nga manluluwas. Wala naging laing bugtong paagi pa ang imong kalag mo sa langit kundili maoragyod ang pagduho, ug pagdawat ni Kristo nga imong manluluwas. Una lang ni buhaton, hinulsuli ang imong mga sala ug tuo ni Jesus Christ nga siya makaluwas nimo. Ayaw og saligi ang imong good works. Ang maayong buhat di gid na may makaluwas nato. Kung dili si Jesus Christ. Kung gusto nimong dawaton si Jesus Christ nga imong bugtong <laughs> og personal nga manluluwas para sa mga bisita, Pwede ba ni mo ang imong tuong nga kamot di maan nga imong dawaton si Jesus Christ aduna ba? Aduna ba? Yes, na isa, na isa. Palihog lang po ubo sa imong kamot. Nabay ikaduha, nabay na nabay ikaduwa. Ayaw ka ulaw, ayaw ka ulaw. Aduna ba ikaduwa? Gusto ni mong dawaton si Jesus Christ ng imong manluluwas aron dili maadto ang imong kalag sa impierno dawata gyud si Jesus Christ kay imong Sa so, nagpataas iyang kamot aron dawat sa kaluwasan nga gihatag ni Jesus Christ. O bisan ikaw nga wala nagpataas imong kamot, gusto ka nga dawat ni Jesus Christ sabat aning an nga pagampo nga kung igiya nimo. Kini nga pagampo dili na kung pagampo, imo ni pagampo, giya lang nako na ni nimo. Sabat ani nga pagampo, Ginoong Hesus, Salamat kayo sa imong pagpakamatay sa krus. Bayad sa akong mga sala. Ako mitoo ng imong kamatayon dito sa krus. Mo'y bayad sa tanan na akong mga sala. Sukad karon, ako kang dawaton ng akong manluluwas. Sulod sa akong kasing-kasing pagluwas sa ang akong kalat. Salamat Ginoong Isus sa kaluwasan. Now, Christian, nagkinahanglan kita sa pulong sa si Ginoo. Man shall not live by bread alone. Usahay nga dali kay maluya, dali tama pandul. Kapoy kayo na itong pagpangalagat sa si Ginoo tungod kay kulang kita sa pulong sa si Nabati nimo nga ang Dios naghistoriya sa kasing, imong kasing-kasing. The altar is open. Paggiistorya sa Ginoo, maghimo commitment da sa Ginoo, nga Lord. Please tabangi ko Ginoo. Nga every time, o taga-an jud imo og dako nga panahon, ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo mao ra ang pagkaon sa tongkalag ang pulong sa si Ginoo mao gining atong gikinahanglan sa atong kinabuhi Kristohanon. For without the word of God, luya gita sa atong pag-alaga da sa si Ginoo. Among amahan nga langit noon, Dios na mo gamhanan. Lord, salamat kayo sa imong pulong nga nagpinumdum nako na karon Salamat ni Pastor Noel sa imong paggamit niya. Lord God, tinuod. Dili mo mo grow, ginoo, sa among kinabuhi nga Kristohanon. Dili mo tubo ang among pag kanimo tungod kay kulang mi sa pagtuon sa imong pulo. Lord, nagpray ko amahan. Tagaay gino, grasya, na Ginoo. Naamo gyung tagaan og pagtagad ang imong pulong tungod kay gikinahanglan mo sa among espirituhanon nga bahay. Salamat usab ni imong mga anak ni aginoo naga uh, forward wala ko kabalo kung unsay na silang kasing-kasing Lord tabangi sila Unsa may ilang mga paghangyo diha ni ni, mo Lord tubaga sila Dalay nang ang imong ngalan ang tanan among giampo og gibalik ang himayag dungog in Jesus name Amen Oh Amen